Duha ni ka tawgo natog mga first nga namatay parang Kristo ang ato rong mahibaw-an. Si Esteban maoy first or unang martir sa tibuok yod nga nagsunod ni Kristo. Labi na natong mga Katoliko. Nya kining atong patron si San Tiago Apostol, mao sa ni siya ang first or unang namatay, gimartir sa original nga 12 ka apostoles. So kita din herong nanimba angayan kitang ma-inspired nga mamartir. No? Bikinsa ninyo dinhi ang musugot aning atong pundo karon nga maoy unang patyon? Taas sa kamot. Ah, ay usang ni isa, pero ang uban, nganong wa man mo ni isa? Uso kay na nato kana bitang pulo nga kalay una, basta kanang kuha na gani, sakripisyo na gani, mga gastuhanan, mga sakripisyo. Gusto kita nga ang atong isig katawo mo'y una, mo'y una. Pero comfort na gani, kahayahay na gani, ay mag-ilog yun. Ako gyud una, ako'y una. Ang ana. Maunay mga yawanon nga batasan. Nagkinahanglan ta karon og mga tawo nga sama ni Esteban, sama ni Santiago, nga sa pagsunod ni Hesus, gusto silang sila'y mauna. Ug kinsa man si Hesus, mao siya ang manluluwas nga nag-antos ug nagpakamatay. Kay di man kita makaluwas sa mga tawo nga na biktima sa daghang mga kalisdanan og problema kung kita nga nangambisyon nga muluwas dili ka maong moantos og magpakamatay. Kana bitang panahon sa eleksyon, tanan nga mudagan sa panahon sa eleksyon, ang ilang plataporma nakasentro gyud sa problema sa katawhan. Kabantay mo? Awa mo kabantay? Wa gyud maghisgot og kahayahay oy. Ang ilag yung hisgutan ang mga problema, kuwang sa edukasyon, kuwang sa kanana ang kalinaw, kuwang sa mga sa panadiha transparency, kuwang sa accountability, kaning kakuwang sa kalinaw kay naay daghang mga insurgency, naay daghang corruption. Ila ginang isaad nga sila gyud maoy mohimo ana kana mga farm to markets roads ana, mga flood control, ila ginang ipangsaad. Unang purtig yung kugihana nilang mo suot-suot anang mga tawagon sa Tagalog og laylayan og liblib na mga lugar, sa ato mga suok-suok, no? Ah, kusog kayo eh, manakag bukid, ngatkat pa anang mga daghan kayong kugon, suot pa haron yun kuan ingnon nga mga buutan kayo. Pero inigdaog karon, unsay nahitabo na nag-ilog, nagkinsay makapahayahay aning mga kwarta nga hinatag itaw nato mga magbubuhis? Gailog sila, dili millions ha, trillions ang ilang giilogan karon, billions ana. Nya mao na di naman gustong moantos, mamalit mag mga SUV, mamalit og mga jet planes, mamalit na magdagko kayong mga condominiums, daghang mga luxury cars, daghang mga alahas, magsige na magpamalit ana. Gusto naman nga mo income og billions kada buwan, di man makontento sa ilang tag 100,000, tag 300,000 ang buwan, nga kita gani dinhi magmantinil malang ganing ato ganing nagserbisyo og 10,000, 15,000 ang buwan, kuhaan pag sa ito nga na taxes. Oh, magmantinil malanggani ang mga nagbuhis para maka hatag tag kaayuhan sa nasod, gibuhisan tag left and right, head to foot. Kabantay mo sa tong buhis, tanan na tong lihok na ay buhis. Ang pag-CR na lang tingali. O naa gyapon oy. Kay kada nimo paagas tubig na may buhis. Basta na direct yun bisag unsa. Pero ang atong gipangbayad aning mga buhisa, gipangkurakot aning mga pipila og dili man daghan kay naa man say ni-accuse nga general nga niingon siya, kita ang naghatag natog kuan kuno kaning destabilization, dili nang nagsigig rally og nagsigig komentaryo. Para niya, ang nag-destabilize sa atong gobyerno mao ang mga government officials, para niya ba, isip usa ka general sa atong armed forces. Retired naman tingito siya. Nindot kay niya pagkasulti. Lisod kaayo sumpuon ang destabilization kay dili wa magikan sa mga anti-government, nagikan sa government itself. Ngano man, para nako, mga igsuon, tungod ni kay di na manggod mo antos ang atong kasagaran sa mga dagkong opisyal sa atong nasod og apil na sad sa simbahan. Kami, kaming mga pari, ngadto gyud sa Santo Papa, pila man kabuok namo ang liwat nilang Saint Francis of Assisi, nila ni Saint John Bosco, Saint Ignatius of Loyola, San Agustin, Saint John Mary Vianney, nga andam gyud nga mag-antos, magpakamatay para gyud sa kaayuhan sa katawhan. Apil na ning nagwali karon. Pila ka buok ka namo, napakay mapili. Ang kana. Awa, di ba hilom kay mo? Apil na sad mo, kamo. Be, kinsa man ninyo kuno be, gusto nga mawad-ag balay para makapatukod mo balay sa inyong silingan? Taas ang kamot. Andam kang mawad-ag balay para makapatukod kag balay sa inyong pobre kayong silingan? Taas kamot. No, wa. Kay ang ato manggong paradigm nga oh, unahon ako akong kaugalingon. Di ba? Applicable ra gyud na kana bitang unahon atong kaugalingon, applicable ra gyud na sa pagbiya sa sala. Kay si Kristo gyud ga-declare ana, kuhaa usa ang troso sa imong mata, una ka mokuha sa puling sa imong silingan. Mao nay applicable. Panilhig usa sa imong tugkaran, una ka manaway sa sagbuton nga tugkaran sa imong silingan. Kana applicable na. Unya unsa man ang pagpanilhig? Unsa man ang pagkuha sa troso sa atong mata? Antos aron makaluwas. Muna kamo mga asawa, ay mo pagsigigyaw-yaw sa inyong bana and vice versa. Kamo sa mga bana, ay mo pagsigyaw-yaw sa inyong mga asawa tungod lang kay naa sila yung mga failures. Ngano man, utro sa kang naa. Unahag kuha ng naa sa imo. Di ba? Ang karon katawanan kay tanan. Ang atong katilingban arita mong hisgot sa gobyerno. Tanawa. Ang ato yung pinaka problema karon, number one gyud og number two, hain ka ani ang number one, hain ang number two, corruption og drogas. Para nako, mao na ni gawas gyud nga perting dako ang problemaha gyud nga moguba gyud katilingban og kaugmaon sa katawhan, corruption og drogas. Ang nakasakit lang sa nakita nako karon ba, gikan adtong bag-o na tong administrasyon hangtod karon, ang nakasakit, kinsa tong musulti batok, mo reveal og mga kamatuoran bahin sa drugas ug bahin sa korupsyon, maoy mapriso. Unya kadtong ilang gipinpoint nga maoy utok sa korupsyon, maoy utok sa drugas, maoy mopapriso, dili kasuhan. Tanawa ninyo diha gon sa kongreso na ay mga batan-on nga mga kongresista nga nagsulti, mauni ang mga nag-utok, mauni pinpoint gid nila. Suspenso. Na karon ana sa bag-ong revelation ang files kuno na atong namatay nga Usec Cabral. Tanang mga insertions, kanang gipang-insert ba nga mga budget sa kaning kada tuig nato, daghan kayong nag-insert diha. Kana pila ka kabuk ana, kay kanang insertion murag pasabot ana nakaamgo sila ba nga pagdayon ng process sa budget, uy, wa man din nako maapil na pa man day ko'y nag una nga project, ako lang ning ihangyo nga i-insert, idugang sa akong original nga gi set atong NEP, National sa na Expenditure Program ba na, ang una gyud nilang proposal sa ilang budget sa mga congressmen, mga senador, ang executive branch, oh, magkuan man na sila, maghimo man na sila ilang original nga expenditures nya mo to'y i-discuss sa Congress nya. Inig-abot na sa BICAM, bag-o pa na nahitabo karon, mag-insert dayon sila. Naidaghan nag-insert, ting daghana nya. Ang problema, pila ka buok anang gipang-insert nga tinuod yung gi-apply sa project? Nay ang problema. O kaluoy sa Ginoo, daghan na rong na-revealed nga mga ghost projects di ay ang ilang gigamitan sa ilang inserted nga mga budget. Kasuhan ba sila? Away kaso. Pero dunay musulti nga kini mao ni siya ang ghost project, si so and so, si Congressman so and so, si Mr. Kuan, mao ni tanawa, di ba ikay kasuhan? Bali. Porting singgit ni President Duterte, kinsay adik. Siya na priso. Niya, ang kaso niya, war against drugs. Ang war against drugs ni President Duterte, mao'y nakapapriso niya ron dito sa Dahig. Pero siya ay gasigig advokasya nga ang drogas mo patay ni sa atong mga katawhan, sa labi sa atong mga kabatanunan, mao ni moguba sa future sa mga Pilipinos kanang drogas. Siya rin gipriso tungod anang war on drugs nga problema man ta kay na nato ang drogas. Ang ngayon unta atong pasidunggan ang naay war on drugs. Mao naman noy prisuhon. Ambot lang ha. Mao ba ni atong hustisya karon? Ug mao nay nahitabo ni Esteban. Si Esteban, nag-highlight siya sa mga depekto sa mga leaders sa Hudiyo, ang ilang pagkamakasasala. Unsay gibuhat nilang Esteban? Gibato hangtod namatay, gitumo-tumuan og istorya. Ug daghan ron sa ato mga government officials na nga impeach, na nga suspenso, na nga priso, ana kadto mga contempt-contempt sa una nga gitumo-tumuan ra gyud. Ang gamay kayong depekto gipadako, nay dakong depekto tabunan. Mao na nakaron naglisod gitag maayo. Porting lisura. Og hangtod karon kining gitawag nato kalibutanon nga gahom, kanunay gyung nang limbasog nga patyon ang Dios nong gahom dinhis kalibutan. Nga ang kahayag nga gikas Ginoo pagngon gyud ining kangitngit sa sala sa kalibutan. Gilingay mong tupad. Ing na kahayag ka o kangitngit? Lingi aba. Kana kahayag ka kon magsige kag paputi ana imong naong, hayag na kay kag naong. Kahayag na ka ana. Na moingon ding uban, ni puti man, o nihayag na ka. Kahayag na o kangitngit? Ambot lang. Nya, ang imong giuban nga buhok, ni kalit lang itom, porti na nimong bataag naong. Unsa man na, kahayag ka o kangitngit? Ambot lang ninyo. Ang imong balay nga porting gamaya, sukad lang na elected kag pagka government official, nahimo dayong mansion. Unsa man na, kahayag ka, kangitngit? Payag ra gitong inyong balay sa una, gasalig kag benefactor, sukad lang kang napare, porti nang dakuan nimong balay, nya nindot pa kay kag sakyanan. Unsa mo na, kahayag, kangitngit? Mao na siya atong pamalandungan. Nya sayon, lisod. Sayon mahimong kahayag nga Diyos nun o lisod? Purting sayo na. Na kanang niingong lisod, mga yawan o na. Purting sayo na. Na giingon ni Kristo ah. Ayaw mo kabalaka kung unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagdipinsa. Sige lang. Ngadto lang. Basta ay lang yung kahadlok. Ang Ginoo na mo supply ninyo sa inyong igsusulti ug sa inyong buhaton. Labaw na sa kalinaw ug kalipay. Mao na si Esteban, wa nangandam, wa nagtuon, wa naghimog doctoral thesis para iyang i asdang ni adtong mga tao nga mga rangguhan og mga gamhanan sa katilingban adtong panahona. Igo ra siyang nagampo sa Ginoo, "Sa imong mga kamot itugyan ko ang akong," sa titubag ng to salmo, "Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu." Ug ang tanan way nakatingog pagsulti ng Esteban. Usa ra gyud ilang gibuhat: "Pahilumon tani, batuon tani hangtod mamatay," kay alingugngog para nila ang kamatuoran. Nya unsa may gisulting Kristo sa atong ebanghelyo? "Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan." Those who persevere will be saved. Padayon ta. Gilingay mong tupad. Ingna, padayon tagpalit og slot. Padayon kita. Di ta mohunong og palit og slot. Bahala nagwa na tay kaon. Padayon ta. Bahala nagbugal-bugalan ta, sige palit og slot. Ako, nganlan ako Father Slatter. Gikurakot ko nun na akong mga slots. Sige lang, padayon lang ta. Kaya nga naman, makita ra gyud na sa atong gibuhat. Ang atong nasod karon, padayong nitibugsok ang atong image. Luoy na kay ta sa mata sa mga foreign lands, mga foreign countries. Luoy na kayo ang Pilipinas. Gibrand na ta nga the most corrupt people or leaders ni as Pilipinas. Sige lang, padayon lang tag-ampo. Mga usab ra lagi ning tanan. Di ba? O dili man ni mausab panahon nato karon. Basig mausab ra gid ni, wa na ta dinhi. Ang importante, atong pakigbatukan ang kangitngit sa kalibutan, labi kining corruption, kining drogas, ug kinsa may atong mga leaders nga ni deklarar gyud, ni condemn aning corruption o kining drogas, atong suportahan. Ug kon makaabot man tag eleksyon 2028, kinsa tong mga tawo nga atong nakita nga nakigubat gid aning corruption ug drogas, atong i-elect. Kining mga corrupt ug mga nag-support sa drogas or hilom lang, wa gihimo, ato na ning isalikway. Ngano man mao ni ang atong kahimtang karon tungod nis mga tawo nga dili kamaong makig-away og corruption og drogas, mo patronize hinuon nya di ra ba gini sila masakpan, kay ngano man it is a connivance, it is a system of fooling, pagpangilad sa mga tao sa Pilipinas. Sistema kini, may ni nilang pagka-design, di gyud ni daling masakpan. Nagkinahanglan ni og abtik og eksperto nga technician, kanang national technician, aron mo discover. Mura bag kana bang sakit bitaw sakyanan, kanang multicab, ayoho nimo diri, tuwa na sila ang depekto, sunod adlaw imo sa tong ayohon, di ana say sunod. Pero naagi eksperto kaayo nga mekaniko, dugay-dugay yung dugay-dugay yun nga makapahimos ka. Pero kana mga buangon nga igo-igo ra yung makamao, oh sus, dili ka kasulbad eh. Kay lawom na kaayo ang dot sa corruption, lawom na kaayo ang dot sa drugas dinis atong nasod. Di ni madag banid-banid, di ni madag banid-banid, no? Kinahanglan na gid ni og operasyon. Tangtango na gyud ng tumor nya, i-chemo pa gyud hangtod mamatay. O kinsa may mohimo ani? Kita ra sang mga tao nga nakakita sa atong sitwasyon. Ug unsa may atong basihan ug kinsay atong sundon? Si Kristo, si Esteban, ang mga santos ug mga martyr sa atong simbahan. Wa sila makig-away, nahigugma hinuos kaaway. Ang ilang tinuod nga kaaway dili mga taong dautan, kung dili ang buhat nga dautan. Mao nang duna tay gitawag og basic principle sa mga martyrs: love the sinner, hate the sin. Love the sinners, hate the sin. No, na ilang prinsipyo. Kanindot, no? Sige, katong gustong mosunod sa mga martyr, manindog ta.